Sa isang tagamang personahe gikan sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO ang naghatag og psychological first aid kun PFA ug psychosocial support service kun PSS alang sa mga responders ubang empleyado sa laing opisina ug mga pipila ka mulumulupyo sa munisipalidad sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ang maong paningkamot kabahin sa CSWDO sa pagpalig-on sa ilang mental ug emosyonal nga kahimsog atol sa nahitabong 7.8 nga linog Hunyo 8 milabing bulan. Sumala pa ni Gina Molon, Division Chief sa Social Welfare Operation Division sa CSWDO. Mao kini ang tubag sa panawagan sa ilang mayor sa munisipalidad sa Jose Abad Santos nga executive PFA session. Makita nimo nga mo release mag-exhale o inhale o exhale og lalo nga kurang nabati nila nga naisang ba ni nagminaw sa ila nag-sense of relief para sa ila kay and then naaw dito yung mga laborer nila kanang ilang mga parts sa dapat sa responder ingon sila ma'am nabati na mga we feel value mo value daw sila kay nakita daw to ng mga tao Davao City ang ilang panginahanglan nga kurang na ulahin sa ilang panlantaw to pero dako da itong kalambigitan sa day by day nila sa reaction kaya every now and then nag-shake man sila dito. Dako sumala pa ang tabang sa maong PFA o PSS tungod sanggad sa mga biktima. Unang prioridad, mao ang pagpangita og pagkaon, kapuy-an ug uban pang nag-unang panginahanglanon aron makabangon. Rason nga mosubli o mapugngan ang gibati og dili matagaan og pagtagad ang emosyonal nga epekto sa nahitabo. Nagpasalamat sa mga partisipante sa maong PFA o PSS tungod adunay nakahatag kanila og higayon nga ipagawas ang ilang gibati ug adunay tawo nga naminaw sa ilang mga kasinatian nga kung tabang sa ilang padayon nga pagbangon gikan sa epekto sa maong linog. Ang maong aktibidad milungtad gikan Hulyo 3 hangtod 5 milabing adlaw. Potpot Maranyon, Madayaw, Davao.